Ay, kakapoy ba na kinabuhi aoy. Ako pa yung nagsilbing amahan o inahan sa akong mga anak. Buang gid mga buang sabay akong mga anak. Kung saan naman lang napay iyang ina amahan. Puting buanga. Gibiyaan lang to nga way pagduduha. May lang mo gamit sa kuang gihatag na ko ang akong pagkababay nga karon iya lang kong biyaan. Ay, kakapoy bayani kinabuhi ako'y mag-antos ng akong mga anak. Tinama! Oy anak, pag-uro yung taon anak. Oy, nako'y gibuhat. May lang niya atong pamugas. Dito ko, nag-chiki ko. Sakay-sakay, motor. Oo, sama na. Ay, hinay lang anak. Kahit ano po anak ma. O sa may imong tigaan. Ayun anak, kaya ako nang itaw na ako na ibalik dyan. Mga kondri o helmet, di man na may dakop. Ayun, taon anak. May lang niya mo sa atong panganon. Kaya kung dito katamo ka, mo sa magkakabuang. Samay. Uy, ayun taon anak. Uy, pag-uro yung taon anak. Mama, isa magkama. Mamasayro pa ka ma. Agay katakitoy. Uy, anak. Uy. Pag-uro na ko din taon anak. Uy, naunsa man ka. Uy. Anak. Pag-uro. Taon malambak ka din nga. Ano ito? Bagay lang na imong motor. Dagan ka pasayro dito ma. Uy, yan naman kay Dakop. Uy, Nagtitakot pag-uro lang kay madakpan ka. Sige, pag-uro lang di anak. Daron mo parking sa kuning motor ma. Uy, parking lang na imong motor. Di na lang sa motor ha. Nanay, gasolina imong motor anak. Gamay na lang. Usam na, green puwa. Tuwa. Puwa, ay, bubutang na sa diyan. Hindi lang ko sama. Oh. Ikaw man lang. Ay, taon, nakapahuwain taon, kus-usan ako kabuang na anak. Balik sa kung ato nak ha, ay pag-uro na yung taon diha anak. Uy, At sige maoy. bantay bitaw ka ha. Magkuan pa ko diri Ang motor pagkatulina unya ma. Oh, namo ko 30 diri. O sige. Oh, bantay ka ha, pag-urong ha. Pagsulinahan ko na imong motoron niya. Bantay bitaw ha. Anak lang. Sige lang ko. Ay sa taon anak. Magkisa ko ang taon palala man ni anak. Uy, langga man ni anak ko. Ay sa kabuang anak ha, papungkol na sa taon diha anak. Imo na pa yung taong pagtrabahoon. Sige, ma. Oh, sige, aris ako. Love love mama. Bye-bye. Ama namin, mag-ibaan si mama, matay ka. Pag-urong lang diha anak ha. Taon, oy. Ako'y nabungkag pag yun ay. Alang unta ni. Kapalit may ko sa kilong bugas. Kapalit sa kong sikwati, puto. Ang taon. Nangyati kuya ma. Ya. Ba. Ay, buang. Hoy. Taon anak ay taon anak. Uy, makuan ka taon ko patay na. Uy, kumiditahin. Hindi na pagkikod ya. Yung taon, uy. Pagkuro yung taon mo anak. Uy, muna kaya kus ginhawa ay. Nya ka mo, magsige magsipat mga buanga mo. Hay, pama mo kipaw? Ha? Ako lang yung taon nag-usahan ninyo nga nagsilbing amahan o ginahan. Ano yung taon mo kabuang anak? Ay inyong utok ba, bisag nagtuyok, pahunungan na yung taon na anak. Uy, kay kapoy na yung kuay. Naman ituyog mai. Nagtuyok kami, paguro yung taon anak. Uy, ano yung taon na mo anak? Anak, ano dahil mama, papalit ang biskwit ron ha. Ha, pag-urong mo, pakanon ta mo. Sige na, pagpalit ang biskwit ron. Ha, nampoy biskwit na stock. Ako motor gamitan ma palitang biskwit. Wa may Sakay mo. gasolina na ko, wa may gasolina ay lang man. Ay, gasolina, ma. Naaman ko kuan, o palitan lang tika na silang kuan ng turya. Sige ma. Oh, palitan lang tika pag hoy ikaw na pag Huwag mahado Oh, ama. duha. Oh, duha. Ate. Ay, pag-urong na ayaw na nabasa ta na na. Uy, ano kay bilis yun na. Ay, pag-urong na. Pag imo na imnon.
Mo mga anak ha, magpalit sa mga biskwit ninyo para na mo makaon ha. Tutoy ko sa'yo, matutoy Ayun taon na, dugay na yung taon ni. Bukas yung taon ni, huwag taon ni kuan na. Uy, kanang wala yung taon ni Tutoy tubig. ni yung makuya gatas. ma. Tutoy, Hindi alam mo, dahil lang, magpalit ng tutoy biskwit. lang, may Hindi alam mo. Matutoy mi kuya. Ilis na dodong. Nagdaganda ko yan. Ilis ang tago. Ninot Buwan na taga ko yan, nagdagano. Ninot kayo mo duaan. Nana kuya. Ilis na na. Di ka lagi ko kanindot niya kuha. Sige na, ilis ha. Di ko. Tapos ni mo nagdagagan drio, ali drio. Ako ko ano. Dao. Ah, di na Ay, yan. kuya. Kanangyan ka na lang. Oo na pa. Oo. Nili. Ka na lang ba? Na pa. Ayaw na. Ini ka na lagi ako gusto lagi. Ilis na ba? Ilis ka. Sige na. Ilis ka ba? Ilis ka ba? Ilis ka. Ano kuya? Ay mo na ako na. Ako na. Nindot kayo. Kami na kuya. Nindot kayo. Kuya. Tawa na. Nindot ka. Ayan, kuha na nga, kuha na ba ng helmet? Ano na ko? Padakpan ko dito, drive na kong motor. Kuya, ma. Nindot kayo. Lamig ka naman na Hello, Oya. Kuya ba? Hello, Oya. Kuya. Uy, mo na, yung saan na ni mo yung taong mga anak ko, ano mamoy? Pang, uy, naunsa naman tamo, inyo naman ang gipungka ko, naunsa naman tamo, uy. Ako gikapoy na may apos kong kinabuhi, ha? Bupay-buhaan kayo na yung papa, kikibiyaan mo, niya karoon na papubuhaan na sa mo. Yung saan na ninyo? Kuya, ma. Kuya, helmet. Uy, di ang taon ta, nangita ng mga atong taon ng maligya, kaya mga taon ta, para di mo mabuhaan. Ito sa ayaw magpabadlunggot. Ako muna ba yan ako, kuwan ha? Muna yun ako, anak pangita, para makakaunta. Para dit mo mabuang, huwag samot. Ay, nakapoy ba na ninyo mga anak, oy? Ikapoy na yung kunin nyo ay. Grabe naman tao mo, oy. Inyo magigipungkag. Hello, Dodo. Di na mata mo nga pag-urong na mo, di ano nag-aaway man mo. Uy, ikaw pa. Uy, sa iyo man na magbuang. Helmet na sa mga ko. Ano ka po kayo mga? Ayaw ba? Ayaw ba? Ikaw sa ikaw. Imo sa mga gibong sa ang garan mo ha. Malagot yung kumiyo. Mas maayo nga. Tampalan na natamo sa bularyo. Tambalan na tamo. Sige na. Tambalan para maayo mo ay. Sige na. Barok. Helmet, ma. Kuya. Ama pag napay lain helmet. Namatay motor ni mo. Mamotor yan ko mang helmet. May dakop ron, may dakop. Domingo ron. Na, kumukuyog ma. Ako yung helmet ba? Ihata na lang na si mong mangkuhan mo. Isuhon kay muhilak o naraw kay mga tota. Sina. Nagkapoy ba na ninyo? Uy, sina. Mapatambal na ta. Ayaw, hindi ko maglakaw. O sa man ka, makunta man ka. Maglakaw ka. Takot akong motor, bala ka. Uy, kakapoy ba yan mo? Dala naglangay ang motor. Matakay ko akong motor. Uy, di ba na motor? Sige na, mapatambal na ta. Mamatakay ka niya akong motor. Dalitig na ba na dali tabot ba? Naunsa naman taong kanak. Uy, Tabot motor. Ali, bala ka di ko motor. Matakay motor. uy, madakpan ta ng motor. Huwag kayo lisensya. Wala ko helmet eh. Huwag kayo lisensya. Sige na, kayo magbuhat kayo man ang motor, uy. Nakay ko motor, mabay. Amay, Uy, wala. lukay man na, di man ang motor. Hindi ko guyo, wala Ay, ka. kakapoy ba yan ni mo anak? Uy, kakapoy na yung kunin mo. Uy, kabuang yun ni mo, uy. Nakay ko motor. Nakay ko motor. Sige na. Sige na, para madali ka. Sige, kuha tayo mo motor. Yes. Kuha na. Sige na, Motor. siguro niya. Dalawa. Di, baking. Yes. Sige na yan, malambar ka. Alam mo, sakay mo ma, kuya. Sakay mo to, kuya. Sakay mo ma. Oh, sige, sakay. Uy, pagi na, break ha. Pagkuhan sa break. Break ko ma. Oh, break. Nanatabuan ka na, eh. Sakay. Uy, paghinay, uy. Putok mo nito ka ma. Oh, sige, kayo mato na pa doon sa abularyuhan, ha. Panang noon yung abularyo. Huwag ko helmet ma. Ito, paghinay. Ito, ano ni Huno makanak, uy. Sorry ma. Awa na yung suon. Ni break ko tutog. Walang di mo helmet oy.
Balik ta ka madakpan mo wala Uy, tayo. kabuang yun ni mo anak. Uy, taon. Sige, para madalit ta. Bot ni mo, uy. Abay, tama. Mabuang naman sa kuan ni anak, uy. Kuya mo taga ko kaya. Uy, taon. Sige na yan, madasmag ka. Dala, nalinis ni mo ma. O, sige, ako lang kuha. Tama. Kamu lang kaya din ko sa motor ko niya. O, di lang ka, anak. Helmet. Kana. Ako sa mag-helmet, sagko. Ngayon matag ka ma. Ay, kakapoy ganing natin anak buang ko eh. Talimay kay. Kasi Dali ma. maut na ka gasolina ha. Dagan naman ni gasolina ma. Sige, paghinay. Dasmag na sa ta. Oo, tarong. Tanong kuya mo taga ka kuya. Tarong. Ina, larong. Uy, liko patuon, liko na. Ito ma, dili mo yung balay ma. Yeah, patuon sa bularyo. Uy, pag-break sa anak, uy. Break ko ma. Oh, Ina, tama ay. hinay bitaw, madasbag na sa ta. Kapit ka na ba? Palay-layo pagkamay. Kapit na ma. Oh, hapit na yung taon. Kapit na tama. Hapit na, doon lang kayo yung matay. Hindi na nga pag-hinay. O, diha. Uno na lang na diha. Unang na ma. Ay, ada pita ato. Kaya parking man na diha. Lima. Parking na motor. O, sige. Lima ha. O, sige, anak lang mo ha. O, behave ha, behave. O, ay, behave, anak. Behave ha. Aton sa nakong abularyo. Naminig sa akong abularyo. Kaya maayo kayo ni. Noon na kayo ni Lima. O, sige, para maayo ng utok ninyo nga nagtuyok ha. Kuya yan, kuya. Kaya pagunit mo ba? Pagunit. O, anak. Balik ko na tamo. Minute na ba na? Ano yung buo na pinunit na? Tay? Oh, Tay, abularyo. kuya. Ay, mayong buntag day tay nako ipakuantay ba ako mga anak tay ba akong tay paayo nimo akong tay patan okay kuan kay sila ay nang buang ba akong taganahan kumaayo yung tanang mga anak Naunsa yan ang imong mga anak inday. kuan ito na may giring kani may gamay kani na ay giring Naliwat na sa imong mga inday. di naliwat na silang amahan kay buang masad to gibiyaan ako Unsa may sakit ninyo dong? sakit ni sa utok Sakit lisod na tambalan sakit sa oh ulo. sige Pero kaya na akong tambalan mga inday. Mga dudong. Dali mo dudong. Isa may una ninyo. kasi yun na Kuya, ikaw na kuya. na Lingkod dudong. Unsa may diri dudong. Ayo wala paghinay diri dudong. nakasimot yun ni tay ay Unsa may nasimot nimo nakasimot kag utot? di utos demonyo. Ano maud ay ang naong ani namura na pud demonyo. Na Dudong tan anak ko usa man ni naong nimo. Ato bang bana ko? Kuya. na Na Anda. ako lang pugong Pugong. Kuyaw ni iyang sakit inday. lagi Pero sa ama ni nagsugod. since birth Kuyaw ni. Kaya ko ni tambalan pero og masipet patay siya ginabiyo. Ayo pag inana inday. Buhaton ako ang akong makakaya. ay salamat in taon mo Maayo ni ang akong buhatan lang in taon usa-usaho lang ako, maayo ha? na yung akong anak in taon usaw-usaho lang nako. sige Si kuya. pagkilong dahil pagkilong di Kamu takay sa kumutol. Yung sana naman si kuya. Kita natin mama ay.
Pakawalan sa mga pila ka minuto ng inyong anak. Yan sa kadudong lingkod dudong. Ako naman. Tarong lingkod. Tarong lingkod dudong. Oh, tanong. Na. Andam na ka? Nam na. Naon sa di imong gipamati? Daan kayo. Ano naman? Bulat. Unsa nabuang ka? Bulat ko. Unsa man nabuang? Dili. Kumbaga anak, Unsa man? Unsa magihinungdan aning tanan? kumbaga. Ang kaitat mga tapos tayo ma. Unsa may hinungdan aning tanan? Atubang. Hayang. Ano. Ana. Oh. Katawa gamay para mo gwapo. Ana. Unsa hinung? Pahawaya sa kadit og mga pila ka minuto ang imong anak inday. Sige Manong. Ikaw po dia itapad lang sa magawag manghod. Tapad lang na. Kinakadudong. Pag urong amok sapa. Pagampo mo nga Sa inday nga kaisulti nimo. Sama naman nung Kaya na ko na ako'y hindot nga pamaagi. Nga maayo ang imong anak. Andam ba ka? andam kayo nung oy kadako na kong kalipay nga maayo yung taon akong anak. Salamat kayo nung. Naakaning akong orasyon karon akong nigamiton. Na ako'y usa ka tukara nga akong ipasayaw ug makuha nila ang Stephen maayo nila ang imong mga anak. Ay kadako na kong kalipay. Pero naibugti og maayo ang imong anak. Ug makuha sa Stephen imong anak ug maayo mosayaw og apil ang mama. Okay ra ba nimo? Buhaton ako tanan nung para sa akong mga anak. Sige. Ako Maayo sa lang sila. orasyon ta sa music. Oh. Ito bang nakagamay dudong? Andam na ka dudong? Andam na. Orasyonan ti ka ha? Orasyonan ti ka wa diri wa dito hantud mahimo kang demonyo ay di. Ha? Andam na ka? Andam. Ayuhon ti ka ha? Hindi. Andam na kang maayo. Andam kumayo na. Sila ka kasakay sa imong tarak-tarak og maayo ha? Di na mo sakay. It's okay. Nilingig ng sakit niya. Kinisaka na gini sa utok. Pura na ginikta. Kinisaka sa utok. Nang hinauta. Na maayo gini siya. Mauligi nung ay. Nabalaka nagyupos ko mga anak nung. Kasayang ng bata. Gwapo ba yaon ta? Lagi. Sayang kayo oy. Gwapo ng bata. O gikuhaon sa ginuong. Panay kamutan pa ni. Kamitan pa ni orasyon na wa diri wa dito. Ayuha lang ang taon ng kong anak. Maayo lang yung taon ng akong anak. Nagaling ma. Wala man anak ko eh. Inom na. Andam na ba sila? Andam na. Sige, pabaruga. Kaya akong orasyon sugod. Nadugtak niya. Unta mo ma. Manayaw mo para maayo ikaw. Manayo ta siya. Manayo ta. Hindi ko kayo pa niya. Ha? Indot kayo. Ayo na ang imong mga anak inday. Ay, salamat na ayo na yung taon. Manong, Ayo na, pangutan as ilang mga pangaan makatubag na. kailan ako muna po mga anak? Kailan naman ma? Okay na ako pangalan. Ikaw si Mama Marites. Ay, dako kayo kung kalipay nga na ayo. Salamat yung taon Manong. Ayo sa pagpasalamat ako inday. Na atay bugti nga angay natong tumanon. Ug andam na baka. Yes, andam na. Mo andam na baka mo sayaw. Andam na. Andam ka mo sayaw sa tulo nimo ka anak. Andam kayo. Sige go. Sige. Paru-paru